Ang cell number na mo, Michael, is 0915 483-1315. Mubububuan lang yapon ang inyong pagpangutana. Ayaw na itong mga pasakali ba. Kaya mga kasabaan nyo ta sa gunoy. Mga kasabaan ta dito sa kuan ba? Nabunturan, nabo. Mububuan niyo kay para daghan akong ma-entertain. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Maing buntag. Say ato day. Ah, nasa to? Ah, sige. Ang ato atong nang pasa-pasa man to siya. Unsa ganito iyang sakit gani day? Ang sakit sige, sige, sige. Hematomas, hematomas. O, unsay result ana? Okay, ang potassium, ang calcium, na calcium dia, pila? Pila? 1.26. Ang protein, nabay protein dia o platelet? Pila ang platelet? Platelet o protein? Kana 14? 14? Pila ang range sa kuan sa normal? Tanawa daw ang normal ana. Kanang sa control gani nagabutang control. Okay, no, no, within normal. So katong iyang pasa-pasada dili to gikan diha masig na idiopathic ay siya sakit sa iyang mga kaugatan. So kinahanglan gyud siya og kaning kuan. Calcium, mubo man na iyang calcium. So tagay siya caltrate one tablet once a day. Nya kanang potassium niya mubo man po na siya. Pero lisod kay mangitag potassium unsay available nga brand potassium mami? Kalium na daw na. Asa gani ka? Asa mati? Di na dia sa kuan butikan ng bayan. Butikan ng bayan na maguna diri sa SPMC ang naana. Mindadayon na siya dai. Mindadayon. O diri mo mapalit sa atubang sa butikan ng bayan sa SPMC. Wala na sa uban butika. Oo. Wala na siya. Okay? Padayon to. Na naman dito. Isuwat naman ako sa reseta. Isuwat naman ako to siya. Kato na lang. Kay kinulang 3 months to siya mag-inom ato para mawala to yung mga pasa-pasa. Okay? Na naman diha ang katong peripheral smear dahil no? Katong peripheral smear na na-result. Wala pa. Grabe po. Dili na lang mo pag-examine sa Davao kay 2 days naman na siya. Grabe po 2 ka bulan ay. Kay kinala lang mao lagi. May pag nagpakuha mo ato na mo diri kay importante kay ito dito na ako makita kung naa siya ay problema sa leukemia, ano ba? Katong kuan, peripheral smear. Oo. Mo importante kayo. Oh. Mo pinaka-importante katong peripheral smear. Okay? Sige, okay. Sige. Landline. Morning na sir. Long time no see sir. Ngano man naon sa day ka? Asa ka? Ah. Mm. Unsay color? Wala. Antibiotic na ka. Kulukuding biya ng ubo. mura nag mura nag antibiotic na ka. Ay, wa na ipik. Tay sikat pa na. Bakon pag yung driver ano basta amok sisili mo imnom mo na. Dili. Citromax, Z as in zebra. Citromax. 500 one tablet once a day for 3 days. 3 days lang. Di lagi. Pangitaan na. Dool ni mong doktor di. Paresita na. Sige. Oh.
Oh, lagi. Itaga oh, daghanon nimong tubig para mugawas ng mga bato dito sa imong ihi. Mao. Oh, mao. Maghimo na kag halublak. Sige, okay. Ayaw na, di na kinahanglan. Adi na, di na nakinahanglan. Kaubo. Basta inom lang kag tubig. Daghan. Oh, tubig. Citromax. Wala lagi. Mudaghan na na yung plema. Oh, mudaghan na na yung plema ni mo, ana. Busamot. Tubig lang. Antibiotic lang. Okay, sige. Cellphone. Hello, cellphone. Mayang buntag. Say ato day. Kunya, ayay. Kinahanglan gyud sa eksaminon og doktor doy kay kadaghanan sa sunggo baya tungod lang kay nipis na ang panit sa iyang ilong. Dili ka ingon nga dakong problema. Tanawon gyud ang ilong. Tanawon ang ilong kung nipis ba kayo kay kadaghanan sa bata nga magsunggo wala na problema. Nipis lang yung panit sa iyang ilong. So dali mo dugo, dili ingon nga isip-isip na mag leukemia. Wala na siya, wala pa. Examine gyud ng doktor. Ah, normal na ako anak ganing ingana pod. Lagi. Okay, patanaw lang doktor. Ah, kulang kag parat. Hmm. Dili na ingana tungod sa parat ng UTI ba? Dili man na infection man na siya, dili man na tungod sa parat. Mali na siya nga kuan panguna-una. Okay? Ah, wala eh. Psychological. Psychological na. Wala lagi, kulang ang sodium. Ang sodium ba ang pinaka-major nga elemento sa lawas nato? Ang pinaka-importante niya kana pa inyong pugnan. Kaog bulad gud, maski bulad, uyap, ginamos. Maura, kana ra imong kinahanglanan na ba? Nya inom tubig, alangan, hindi ka mo inom og tubig, di gyud kasington. Okay? Sige. Okay, sige. 0909 357-2286, 86-year-old babae, aslang kung pwede operahan ang liver na ay 5 cm nga mas. Niwang salamat daan, dili na, pwede na. Kaya 86 years old, kuhaon biya to nimong si sa atay, major surgery, dali kay mo dugo, di nakagawa sa operating room. Hello, cellphone? Hello, cellphone? Wala. 0907-168-1000, 62-year-old male, nagsigig sipon. Maabot sa akong dalunggan. Magsigig, balik-balik, magsigig katul ang akong tutunlan. Unsa ni Dok? Chronic sinusitis ni Noy. Kinahanglan gyud ka og kanang kuan, mag-antibiotic ka og kaning x-ray. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Unsang pagkaon nga dili niya matulon? Sudan matulon. Ang sudan matulon. Ang sudan ba matulon pero ang kanon dili. Basi nangita nag Uy, pero muagi lagi hapon. Mo inuman ng tubig. Ah, ah, kinahanglan na siya og kuan i-trial daw og inom og calcium dai. Kung normal ba siya. Ha? Mo normal ba siya pag inom og calcium caltrate? Caltrate ta siya ang brand name. O niya, kung di ka makuha sa within 1 week, magpa-x-ray na siya upper GI series. Mm.
Dili muscle cramps lang na siya. Kung tense kay na imong bana, daghang kay ginauna, ingana pod. O daghang kay problema. Na, mao na siya. Isa na pala sa symptoms kaya pag tulon niya sa kanon di mosulod. Kay naghunaw na pa tayo ang asa niya gitugnuway ang baboy. Ha? Nanay bayad unsa may ato na? Unsa man? Ah, nya gisiti scan? CT scan ba? Dili mao ang CT scan gihimo. Basig ang CT scan kuan lang plain dili with contrast. Kinahanglan to mag with contrast dai. Mahal kay na sa ato dire 18,000. Mm. Wala. CT scan gyud siya. Na ba siya history nga nagbuog-buog siya, nadawat yung dalunggan? Naa siya? Mao yun. CT scan with contrast yun. Wala. Wala na siya taman. CT scan yun para ma-determine kung sa'y problema dito. Kay probably na siya meningitis or whatever, tumor sa bakit. Ang CT scan lagi makabalo na. Sige. Sige. 09 0909 na 0909-895-5980 girl 60-year-old balay-balay pirmi magkalibanga muhaw ang tiyan kabuhion dayon pagkawala sa kalibang mo lubulon nasad ko unsa manidok tubulon nasad ko kung butod kani sa imong hawang nang nagakaon kag matikaon unsa ba nakakaon kag karne unsa kung pandesal ba gold bladder stone na siya. Pero kung mulaktaw ka, mag-constipate ka, mga pila ka adlaw, duha, tulo ka adlaw, di ka kalibang, halay na na. May problema na sa imong large intestine. Wala namin. 0905-612-4131, 68-year-old, babae, Davao del Sur, Doc, paminsa. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Mm. Tapos, ay, mao gyud. Nag-arsag bugat. Mao gyud. Kuan na siya, lumbago na siya sa dili lambada ha, lumbago. Kuan na siya sa iyang trabaho gyud gikan. So usually gyud na akong na siya ipa-x-ray kay naipit ang ugat na sa likod. Kinahanglan siya x-ray dai, lumbosacral, x-ray of the lumbosacral vertebra. Isuat. X-ray of the lumbosacral vertebra. X-ray. Kuha mo? X-rayhan siya sa lumbosacral vertebra. Okay? Okay, sige. 0905-612 68-year-old babae, Davao del Sur. Dok, paminsan-minsan nangangati left nipple. Kinakapa ko ng nakahiga at nakataas ang kamay, wala namang bukol. Ano po ang indication nito? Tapos, a week ago, nanakit occasionally ang left side sa dibdib ko parang may tumutusok at pinipress. Anong dapat kong gawin? Ano kaya ito? Salamat. Ang ganing ang nipple mga tol. Tapos magpula siya. Ang tawag ana Paget's disease kung cancer. So, sama man pagkaibalo, madili man mo doktor, ipatanaw lang gyud doktor dai. Ipatanaw gyud doktor kay ang Paget's disease is the most commonly missed nga cancer of the breast. Commonly missed gyud na siya gyud. Kay ultimo ang surgeon nga dili siya aware atong
dili ko magsulti nga ng mga tol ang atngal, ang nipple. Kung di mo magsulti, di na siya kibaluba. Kaya kinahanglan mo gina siya i-biopsy pod. Basta katol gani ang nipple, ha? Ayaw yun mo pagpataka o butag ointment. Basta mo adto mo og dermatologist tagaan mo ointment. Adto mo og internal medicine tagaan mo og cetirizine. Ha? Adto mo og OBGYN tagaan mo og unsa pa na ipamutang diha, pangaplas o di ba ingnon mo ayuha lang na pagpadede mga ana dili. Paget's disease or cancer of the breast nipple is the most commonly missed diagnosis. So kinahanglan yung surgeon yun. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Yes. Unsa na siya nga tambal? One tablet once a day. One tablet once a day, tulo ka bulan. Kuha na mo? Sige. Okay. Okay, landline. Landline? Wala. Okay. Tagom 0997 322-0242. Tagom, please explain unsay cause sa mubiko gikan sa paa padulong sa tiil. Panawag sa tiil. Usually na siya na kay occlusive peripheral occlusive venous nawala na ako. Na ay ugat ka naipit dito sa na bara dito sa imong tiil. Usually secondary to diabetes. Kung kulang ang supply sa dugo dito sa tiil, magbikog ka, cramps ka. Kung runner ka, kung athletic ka, naga-cramps ka diha, calcium na na. Pero kung dili ka athletic, dili ka gadagan, dili ka exercise, nya mo cramps ang imong tiil, pasabot ana na siya peripheral occlusive disease. Peripheral vascular occlusive disease. Pasabot, sa Bisaya pa, na bara. Nanay bara ang ugat. Di na 100% ang supply sa dugo, mga 70 to 80 na lang ang supply sa dugo. Ang tambal among ginahatag, kay may tambal gid into taon manong, clopidogrel lang. Kung di makuha sa clopidogrel, naagi pa posibilidad nga maputol na imong tiil. Posibilidad lang. Kay napagani ko nakita nga occlusive disease, nakita sa duplex ultrasound of the femoral artery na almost na lang 60% na lang ang supply sa dugo dito sa di gani 30 gani di ay ingon sa tiil wa pagyapon maputol ang tiil. So depende na siya sa claudication, lisod ka ining claudication in town ay. Basta adto mong doktor kay dili na pwede mo inom og tambal ana. 0949-835-1768, 57-year-old. Mild stroke, maintain amlodipine kani akong batiis dok, naglagom-lagom. Mani, unsa akong ayay. So outside of hypertension imong problema doy, na po kay diabetes for sure. O kung di ba nagasigarilyo ka sa una, na kay Raynaud's disease. Patanaw ng doktor. Surgeon, gila imong tanaw manong. Doy. Surgeon, 0909-895-5980. Kung mag-naa ko sa Samal, pwede may magpa-check up. Kung ang inyong sakit, nga pang-opera, ihatagin mo sa mga doktor dito sa Samal. Pero ubo-ubo, libang-libang, sakit sa lawas, dili gid mo ihatag sa ako may galakon dito sa Samal kay amo yung amo yun ang ikuan nga ang konsulta sa surgical lang yun, surgical specialty. Ang akong tanawon kay kung mananaw pag kung ano mga sakit sa ulo, high blood, dili na. Di ko kahuman. Na may mga doktor po dito. So, dito sa amo. Pero kung surgical, ipadala gid mo sa ako. 0930-456-9848, 17-year-old. Dok, pag mutindog, gikan, naglingkod o higda, lipong man, kaayo dayon, musaka akong kabuhi. Unsa man ni Dok, na kay postural hypotension. Ang isa ana sa rason, danimika. Ikaduha, kulang kag katulog. Ikatulo, hypoproteinemia, kulang ang protein sa ibong lawas. So kanang tulo ang rason nga nung magingana ka nga matumba ka gikan sa paglingkod mo tindog diretso, postural hypotension ang tawag ana. 0948-325-2383, 67-year-old female agdaw unsa di ay color sa bato sa apde og mudaghan ba siya. Minaw ko salamat. Ang color sa bato nga itom
pasabot na calcium oxalate na siya. Kung ang color yellow, cholesterol stone na siya. Kung puti, naambot lang. Usaon na ninyong information kay you cannot do anything except it has to be seen by surgeons. Basta color coding po 0929-313-4473, babae 45-year-old, ang usa ka cancer patient when pwede ba go for sex contact? Of course, wala na contraindication nga mag-sex. Ang importante lang nga ang katong iyang cancer pugna na maayo pagka-manage, wala gadugo, wala naga problema sa lungs, wala naga problema sa heart, manong dili gon mag-sex. Okay, 0998-445-7599, 68-year-old babae, Davao del Norte. Nganong katol ang vagina, taas ba sugar o naa UTI? Duha na siya na. Pag naka UTI, katol. Kung naka fungal infection, katol. Kung taas imong blood sugar, katol. Kung naka UTI, katol. So daghan rason. So kinahanglan kag pap smear 0905-612-4131. Follow up question. Sa nangangating nipple, sa surgeon po ba dapat magpa-check up? Yes. He has to do a excisional biopsy or a scraping biopsy. Kanang i-scrape lang gani ang nipple, ipatalaw niya sa laboratory kay Paget's disease is the most commonly missed diagnosis. Kadaghanan sa akong makita sa 35 years may gala, ointment ihatag sa doktor. Doktor ihatag ointment sa kating nga nipple. When in fact, it is the beginning of Paget's disease, meaning cancer of the breast. Isod no? So dili gid mo magbot-buot gud in taon kay the moment na ang cancer dili na sa localized, meaning nigawas na sa tutoy, nigabot na sa imong ilok, niadto na sa imong liog, kana wala na way pag-asa na ang doktor dili na makaya niya. Si doktor kagabi ni sa doktor sa kahanginan.